What would happen if instead of taking maintenance na ni siya, i-miss ni mo for several days kita? Ma'am Alda. Kung answer, sa ginaingon na nga, kanang atong gihatag nga antiretroviral sa mga confirmed positive for HIV, kanang atambal, dapat imnon man yun na niya, unsang oras siya nag-start og inom anang atambal, until mo naging yung lifetime treatment. So, naipod tayo mga cases na makalimot bitaw si patient og inom gyud sa iyang tambal. So, makitaan po na nato during testing of our viral loads. Instead nga mo us-us, ning saka ang amount sa virus nga na sa ilahang lawa. So, mo ato na po sa second line kay dili naman effective ang first line nga treatment nila. So, lisod na po sa ato ang part kay kasagaran man gud nila is mayon na unta ang ilahang kondisyon sa inang lawas kung di pa dayon pa nila ginom ang first line.